Kani mga panghitabo sa akong birthday, mga idol. Oy, syempre dili na to kalimtan ang labaw makagagahom. Atoa gyud na siyang bisitahon. Ni Senior San Vicente Ferrer diri si Pitalo San Fernando. Ari gyud mi managkot diri, mga idol. Kay nagpasalamat man tang niabot pa ta karon, mga idol. Sa grasya nga atong nadawat og kapiskay sa lawas sa atong pagpanarbaho, ilikay ta sa disgrasya. Kay kining atong gibuhat para sa atong pamilya. Maunay naghatag natog inspirasyon para mabuhi ta ning kalibutana. Salamat kayo, Ginoo, sa gihatag nimo nakong oportunidad. Isip usa ka tinugyanan sa balaod, ang mga katawhan akong maserbisyuhan. Unya buhaton nako ang tanan, magpabilin lang nga pulis nga buutan. Oy, Manoy Chris TV, kadaghan kong kandila imong gikumkom. Nagpaila lang yun na ingko pisot nga puwerte na natong guwanga. Pila na may edad mo, Manoy Chris TV? Ay, dili lang ko magsaba, ikan lang ihap sa kandila. Oy hala, ngano ni sayo-sayo man na si ate? Ingko pisot mo na gitawag og magpasinog. Gipasalamatan ang Ginoo. Unya pag abot na ko, mga idol, na anas Migo Kulapo. Nagtungab nagkulapo. Sa iyo kayo naabot si Migo Kulapo, mga idol. Giuhaw man dayon. Ikaw na kay Dragon. Tupi aplobugan nimo. Hubog kag sayo ana. Ayaw man tagbudot-budot. Mga idol, sayo kayo, mga idol. Ningon ko nga unya ng gabi alas 7. Klaro gini mo ikasabot oy. Ayaw ana. Alas 7 nung kasibuntag ni Ari noon. Daghana na liwat ko piyo na yan. Nagsabot yung mga idol ko, Ari sa birthday na ko ugma kay ang hikay alas 7 pa sa gabi eh. Alas 7 nung kasibuntag ni Ari. Dapat ay igare na ko alas 7 wala ito dan. Aray sudan. Uy, magluto pa man taron. Ano di magkuko. Wa ko'y salig yung luto katong niagi yung luto ka bangos di unsa man to nimo. Isugba. Oh, noon talaga eh. Napaig. Pagod niya. Nasubraan. Napaik. Gitangag pa sa irong usa. Oh, kita nga kayo ko kay nanay koro sa hero nga lami kayo. Siguro gyud giuna ging inom nimo, wa gid nimo, wa gid mo bantay eh. Nango nga ang imong bisita mangtat man kayo. Mangtas gina si Migo Kulapo mura nagmanananggal. Mura ginag Dracula lulubot yok. Mga idol, sus, sayo kayo. Tol, unsa? Sayuhan ni mo ko alas 7 gabi are kay ang hikay alas 7 pa. Okay ra sa ni sayo, mga idol, kay wala may kahoy ron. Automatic manguha gini siya sugnod ron. Aw mao gini may tabo man ni Christine. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng pulis ng may kawayan. Unya nakulangan among sugnod, mga idol. Dulog sa tusubos ko panguha sa kahoy dito. Na pala na ibite noon. Na lagi na dari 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 dari. Dari dari ubos ubos. Wa lagi kumanad lagi. Eh, wa manad. Natubos sa Di madlok og naibitin. Wa bitin eh. No. Arbay mo binuhi nga tawa. Wa lagi. Dari dari boss. Lang nga kay mo wa. Ako ning gikomedyahan dala tinuod, mga idol. Lagi bitin diya. Nay mangtas diya Wa lagi, tawa. wa lagi na bitin lagi. Kuyugan ti ka. Ya mana na ang bitin oh. Kung mao pa ni pasanayon sa kalibutan ni naw nga. Tukmo na lang ni nako oy. Di mo kaon ng bitin nimo musuka-suka oy. Suka. Puwerte gid mo dala og rason para dili ka pangahoy nga among sugnuron kay tukbon man kuno siya sa bitin, mga idol, kay bati siya og naong. Sa tan-aw nako ang bitin dili mo kaon og nukos, mga idol. Unya karon mauna ni resulta, mga idol. Okay na dyan kayo, amigo. Tatira, ginamay. Katawan na kamamo. Hey! Mga idol, wagi padaw daw, basa man kahoy, sira na lang. Unya karon si Bigo Kulapo kunoy maghaling, mga idol. Ano sa nangaling-haling nimo kayo nya, di gid mo siga gyapon. Sa niaging tuig siya gyapoy naghaling, mga idol. Nakapanglingo-lingo si Bay Ramon kay wala man musiga, mga idol. May mayo na sa kay. Dili di mo siga. Di ka mo sigaro, dauban di ka. Naunsa, dauban man hinuon niya. Nanana sa ka oh. Guba na lang lighter kadugayan. Tanawa lighter na hinuoy malanay ning trabaho ah. Unya mga bot na lang ang mga bisita, wala pa gyud musiga. Mautong gitagaan na lang kog haling purti daghana. Oy Manoy Chris TV, kana na lang puro limigo ko lapo maoy ihaling. Dili lang gyapon na musiga ingko pisot kay napuno man na sa buli. Wa man gyapon ka kahaling ni ko. Dali, dali. Lima, rumako. Mautong nagkuha lang kog laing kusinero, mga idol. Kay sa tanaw nako maabta na lang mi gabi eh, dili gyapon mi kakaon. Unya ang mga bisita manguli na lang, mga idol, kay si Miko Kulapo giuna ra man ang inom.